Tulo ka mga lungsod sa Mindanao ang nalakip sa top 10 fastest growing highly urbanized city sa nasud sa tuig 2024 kung itandi sa 2023. Samtang Davao City ikalima nga dunay pinakadako nga ekonomiya sa nasud. Base sa datos sa Philippine Statistics Authority kon PSA, tanang 33 ka highly urbanized cities o HUC sa nasud dunay pagsaka sa resulta sa pinakaulahing provincial product accounts. Sa top 10 fastest growing HUCs, ikaduha ang Iligan City nga dunay gross domestic product o GDP annual growth rate nga 8.8%. Gisundan kini sa Butuan City, top 3 nga dunay 8.7% annual growth rate. Ug ikalima ang Davao City nga dunay 7.9%. Ang nalakip sa top 10 HUCs nakatala og mas paspas nga pagsaka kung itandi sa national GDP growth rate nga naalang sa 5.7%. Samtang ikalima ang Davao City ug ang nag-inusarang HUC sa Mindanao nga dunay pinakadako og ekonomiya sa Pilipinas, human nakatala og 574.72 billion pesos nga GDP. Nanguna ang Quezon City, gisundan sa Makati City, City of Manila ug Taguig City.